Mga anak, pamatian ninyo pag-ayo ang pagtulid sa inyong amahan, sa inyong pamatasan, aron makakaton kamo. Maayo ang akong ginatudlo, busa ayaw ninyo kini ipakawalay bili. Sa bata pa ako ug anaa pa sa poder sa akong amahan, paborito ako sa akong inahan. Ginatudloan ako sa akong amahan. Miingon siya kanako, tipigi sa imong kasing-kasing ang gipanudlo ko kanimo. Tumana ang mga sugo ko aron padayon kang magkinabuhi. Paninguhaa nga makaangkon kag kaalam ug pagsabot. Ayaw kalimti ang akong mga gipang istorya kanimo ug ayaw biya niini. Ayaw isalikway ang kaalam, hatagi hinuon kinig importansya, kay mao kini ang motipig kanimo. Ang kaalam ug pagsabot maoy labing mahinungdanon sa tanan. Busa paninguhaa gayod nga maangkon mo, kinibisan pag mahurot ang tanan mong kabtangan. Higugma ug tipigi ang kaalam kay makahatag kini kanimog kadungganan. Sama kini sa korona nga bulak nga makahatag og katahom kanimo. Anak, pamatiya og tumana ang gipanulti ko kanimo aron motaas ang imong kinabuhi. Nagtudlo na ako kanimog kaalam kon unsaon pagkinabuhig ensakto. Busa kon sundon mo kini, walay kahasol sa imong pagkinabuhi ug dili ka matarog. Ayaw gayod kalimti ang gihimo kong pagtulid sa imong pamatasan. Tipigi kini sa imong kasing-kasing kay imo kanang ikinabuhi. Ayaw sunda ang binuhatan sa mga daotan. Likayi gayod kini ug padayon sa imong pagkinabuhig matarong. Kay dili sila makatulog kon dili sila makahimog daotan o wala sila'y malaglag. Ang kadautan ug ang kabangis daw maoy ilang kinaon ug ilimnon. Ang pagkinabuhi sa mga matarong daw sama sa nagsubang nga adlaw nga mosamot kasidlak sa kaudtohon. Apan ang pagkinabuhi sa mga daotan daw sama sa kangitngit ug wala sila masayod kung unsa ang hinungdan sa ilang pagkalaglag. Anak, pamatiya pag-ayo ang gipang tudlo ko kanimo. Ayaw gayod kini kalimti, hinuon tipigi kini sa imong kasing-kasing. Kay maghatag kinig maayong panglawas ug taas nga kinabuhi sa nagabaton niini. Bantay pag-ayo ang imong hunahuna kay kon unsay anaa sa imong hunahuna, mauusab ang imong ikinabuhi. Ayaw pangilad o pamakak. Isentro ang imong panghunahuna sa mga butang nga maayo. Balansiha pag-ayo ang tanan mong pagahimuon aron maayo ang mahimong resulta niini. Pagtinarong, likayi ang paghimo og daotan.